sabay sa mainit na kape ng iyong pagmamahal. RMN Drama presents Handumanan sa ka awit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Nukinig sa katomboy nga taga-tayud Konsolasyon, Cebu. Agat matatampo, digtas singal nga Alex. I love you, Chelsea. Alex, uy. Ano di ay? Naibaw ba ikaw kang inamig ka gining ako, ha? Ano ni kalit pa nakag-confess diha, uy? Nya, mo na akong gibati. Kay ba, masaya ka nga, di na mapugman, di ba? Sorry, Alexandra. Pero amiga rata. Og diha ra na ko to ba? Chelsea. Ay, dada. Baday, hilak naman kita din si katawa niya. Ay, ang bi. Mura magag mahotel og babae nga. Napa may daghan diha. Uy, radyo kay ka. Bisa no? Sinasakitan ko. Ay, sus. Ay, pagdali, oy. Ikaw sad no? Pabutang nga mo abot ang paraing mo. Ha? Para ako. Kanus apa ka na? May eskwelahan lang ko palihog ha. Wapa niya. Muagi makakadit to. Kipanimot siya pero grabe. Fresh kaya pang kasi ma'am. Hello? Okay ra ka? Ay, oh, ma'am. Oh, ma'am. Sorry ha. Nakatutok lang ko sa imong kagwapa. Asa ganito ka, ma'am? Ha? Nalasag kay nagustuhan nga babae? Oh, lagi. Gupaha, uy. Maestra. Hulo, uy. Unya, unsa naman sa plano nimo? Oh, ako ila-ilahon. Diskartihan ako. Unsa ka masal kuno nimo pag-diskarte, abyer? Paabutan ako magawa siya. Ay, Tora. Ma'am! Ma'am! Oh. Hi, ma'am. Di ba ikaw mo ito mag-isakyan ganinang buntag? Oo, ma'am. Na-timing sad nga, naghatod ko pa sa hero diri ron. O, nakit-ante ka ron. O, sakay ka, ma'am? Sige. Pero sa merkado lang ako magpahatod ha, kay may pamaliton pa manggod ko. Sige, ma'am. Salamat ha. Uy, isa pa yan, ma'am. Titi oh. Ay, tingba na lang niya. Ha? Unya? Oo, ma'am. Magpaabot lang ko nimo para ihatod di kas inyo. Sure ka nga magpaabot ka na ako? Lagi, okay ra ka. Ah, grabe o pa rin kamot ko nimo taon, day. Dahil kanya, sumagon din ka noon. Siyempre, uy. Sila na siya, Ganahan ko niya, good na unsam ka. Unya, ganahan na siya nimo. Oo, okay ba? Umada di Pero, ha. di ba, may mawa kung musuway ko, di ba? Ha? Mga yabla dyo kaniya? Oo, uy. Hala no. Unya, tayo si tanaw nimo, sugton ka ka, ha? Salamat kay simong pagtabang na kudaan ng mga libro, Alex, ha? Wala problema, ma'am. Basta ikaw. Ha? Kanang, ma'am, di na lang ko magliko-likos pag-istorya, mama. Ganahan ko ni mo, ma'am. O gusto ko nga, ma'am. Oops. Alex. Ma'am. Sorry, Alex. Pero pure ko nga babae. Lalaki ang ako. Ma'am. Kung lain mo rin mong tumong aning tanan ni mong gipang buhat para nako. Undangan na lang ni. Ma'am Lalin. Oo, nadako eh. Naibaw man unta ko nga. Ako na nakagusto. Karon di padayon pamangyo ko eh.
Likay na ko, Ma'am Lalin. Masakitan ako magtanaw niya. Ay, naara siya. Uy, tayo pa. Kinsa na yung kaupan? Tumboy mo sa lagi na. Pakakon ba niya? Paingon-ingon pa siya ng laki iya. Pero ang tinuod, o ganyan siya gusto na ko. Karon ka. Lalin, Oh, Alex? sagod ni. Paingon-ingon ka nga dili kasama na kong tumboy. Nya karon, lahi na sa gatumboy ning kauban nimo. Alex? Brad, gigamit na kayo ni Brad. Mogi kalaki ni mabayhana, manggamit og tao nga pwede niyang pahimuslan. Saan ang gipanulti ni mo? Dugay naman ni na akong uyab sa lalin. Di man siya ingon nana. Unsa? Ma'am, abi na ko buwag kay uyab. Nagod pagsigig sa amok. Bugirua sa ni Moy. Hindi ka mahawa? Ha? Anya di ba? Agay! Kung dili ka ni mo undang sa lalin, dili kay ka na rin makuha mo na ako. Nakasabot ka? Ha? Day, ako na gyud mo naluoy nimo ay. Udangan na ka nabi. Mas may paglalaki na lang nimo. Luura, oy. Sa ba daw, iluod ko taon. Masaray, sugod ay luodan na no. Kabalay! Sige na, nakoy pala ilan nimo. Sigurado yung nga buutan kayo na. Sige na. Huh? Bisa karon lang dayon, bisa karon lang. Kausa lang yun. So, wayi. Sige, sige. Pero di ko magbinabaya. Nice to meet you, Alex. Sakto rin guys, Anjo. Guwapa kay ka. Nice to meet you too. Matuo ka nga, ang maayo nga pag-ila-ila. Kay naasod sa usa ka relasyon. Oo, too. Maayo. Maong, di lang ta mag-usig sa tong oras. Sugtan na lang ko para magkaila-ila tayo maayo. Ha? Gisugot nimo? Sa to pa ka muna. Oo. Ay, hello. Ay, very good. Very good. Di ka magmahaya na niya, Day. Ganina ram ka sig atubang sa imong cellphone. Nakagitiwas nga akong trabaho. Ay, nabera ko na cellphone, bi. Ang binabang sa mong ka, mangilog mong ka! Oh, nga naman. Madlo ka nga. Nakoy makitaan din eh. Naunsa ka? Saan mo nagpanulti ni mo eh? Ang binaba! Di ko. Ang bibag! Garaan mo eh. Di lagi ko. Di mo ka makasabot. Ang pina... Buang Uy, yan. manok magapa! OMG, Day. Ano na sumbagay man taon mo, oy? Hanggang tuk-utok migo ni mo. Buutan pero grabe ka igihan. Wala nyo. Sustoy, sorry. Di ka ayo. Bibi, tanaw na ito na yung bababi. Nga na sumbagan, bi. Anjo, doon lang kayo mong naong nako. Oh, uy. Ibi, muli na ko. Buang nga inumsam ko kanina. Perti mang paspasa sa kong kulba nga naduol ang naong ni Anjo na ko. Ano man eh? Nak, nga nung wa magkay gawas-gawas. Long weekend man pa. Nya ni leave pagi ko. Nga naman, na kay gili kayan? Wa pa eh. Aw. Tawag niyo tos Anjo kay ni si samok na ko nga no kunong di ka mo tubag niya. Ay guwata nga riun pa ka. Bahala siya. Anjo, Oh, nag-usam ka din eh. Oh, kuan. Nga nung naglika naman ka na ako. Ha? Wa man good. Ano sa bada, oy, wag taon. Nakaila ko ni mo, no? So, tayo nagkukos tinuod, God. Napiktuhan ba ka atong nagkadugo lang atong mga naong?
Oo man. Kasi sinuod. Kaya ako, nakapikto kay tunako. Ha? Nakarealize ko. Anong sige pa magpaabot si tao nga para ako. Nga, naamang ka. Sa tinuod lang, Anjo. Hasta ko. Oo, ako makasabot sa kong gibati. Basi ito kita gyud para sa usa. Pero, dili na ito mahibawan kung dili na ito suwayan. Sige, sawayan na to. Pero, di ito magsukmagay, ha? Ay mo rin ay akong ikapaniguro nimo. Di takakayang pasakitan. Anjo, Elementary pa lang napapalit. Tapos ko jamming. gisuwayan na gud mo ni Anjo, pero wa may magdahom nga mula hutay ang among relasyon. Karon, mabdus ko sa una namong anak. Magbinayot gihapon siya, ug ako, lakinon gihapon. Di niya lang ko ito pagdakan salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Mao ka mga higalang kaagi ni Alex nga taga-Tayud Konsolasyon Cebu. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit kadaklan, titibo-tibo. Ko'y titibo ay tinat. Ang mga kaagi, gibata nudo sa radyo ni Carol Marihikain, gubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamusta mga higala, mga sukinti paminaw, kinasingkasing ko kidapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglipot sa kawit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa usa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Pikal na